Nia ang mga maabtik natang tigbalita, Jolie Ann Villanueva o Eli Tahanlangit Espino. Maayong adlaw mga kaigsunan kung sugbuanon. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa dakbayan sa Sugbo, Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headline. Rama, paligunon pa ang CCMC nga patag-upan gyud sa muatbang niya. Kapulisan mialirto sa nasigpatang mga sakop sa kuratong baliling. Executive order sa pagtanyag og mga armas de fuego sa dakbayan giluwatan na. Dugang kondo alang sa mga kabus gastuhan gyud sa dakbayan. Way barangay nga mahikawan sa mga proyekto bisag mga lider kontra politika. Rama mibarug nga way flyover nga way basihanan sa master plan. Alpha Caparo ug ang Tau Gamma Phi naghiusa alang sa kalinaw. IBP Cebu City mutanyag naglibreng pag-abag sa mga senior citizens. Heritage Walk nahatagan ang kinabuhi subay sa katuyuan ni Mayor Mike Rama. Sa panaghiusa maangkunta ang kaugmaran. Unsa mani? A message of concern from Mayor Mike Rama, City Health Department, Task Force Cancer of Cebu City, and Public Information Office. O karon sa mga balita! Ipabilin ug paligunon pa ni Mayor Mike Rama ang ospital sa Dakbayan, ang CCMC. Kini sukwahi sa katuyuan sa muatbang niya. Kay ang mga kabus nanginahanglan sa dali nilang kadangpan nga ospital nga maangkon ang serbisyo bisan sa ilang kawadon. Kini ang report. Matod gani sa usa sa mga kapitan sa Dakbayan nga si Eliodoro Yodi Sanchez sa Barangay Busay nga makahuluganon sa mga kabus ang CCMC. Matod niya, lahi na kaayo karon ang CCMC ubos ni Mayor Mike Rama kung itandi panahon sa milabay ng administrasyon sa Dakbayan. Gibanhaw pagani sa kanhi mayor ang iyang laraw nga patak-upan na ang CCMC. Nasayran gikan sa Public Information Officer sa Dakbayan nga si Carlo Duga-Duga nga kung mahitabo kini maputol ang PhilHealth benefits sa mga kabus sa Dakbayan. Gipakatap ni Mayor Mike Rama ang kapin sa 38,000 ka mga PhilHealth cards sa mga taga-Dakbayan nga ilang magamit haron magpa-ospital sa CCMC nga dili na sila mobayad sa mga galastuhon. Bisan pagani sa mga opera nga mukabat kapin og lapas pa sa usa ka gatos ka libo ka pesos sa pribadong ospital, malibre na kung anha sa CCMC magpa-admit, matod ni Duga-Duga. Sa pagduso ni Mayor Rama, mibayad ang kagamhanan og premium nga 22 milyones pesos lang didto sa PhilHealth alang sa mga naapod-apod nga mga cards nga magamit sa tanang dependents sa usa ka pamilyang nakadawat niini. Apan mobayad lang ang PhilHealth sa mga galastuhon kung gamiton kini dinha lang sa CCMC o dili mahimo sa mga barangay health centers lang. Mao nga, alang sa mayor, paligunon pa niya ang CCMC uban sa pagdugang og mga kahimanan, haron dugang libuan pa ang makabenepisyo uban sa pikig-alayon sa Dakbayan sa PhilHealth. Sa laing bahin, gidawat ni Dr. Alma Corpin, ang hepe sa Field Program Division sa City Health Department, ang sugyot pagbalhin sa pipila ka health services ug ang pag-apod-apod sa mga tambal ngadto sa kabarangayan. Apan gipasabot ni Mayor Mike Rama nga gitumong kini sa pagpaluag sa Cebu City Medical Center ug dili aron sa pagpabugat sa serbisyo sa mga health centers. Nasayran nga masayon alang sa kabarangayan ang pagpamalit og mga tambal ug pag-apod-apod niini ngadto sa ilang mga lumulupyo. Apan nagkulang sa mga ekipo ang mga health centers alang sa mga serbisyo ug medical procedures. Giangko ni Dr. Corpin nga limitado lang ang serbisyo sa mga barangay health centers sa pagpaanak minaagi sa normal delivery ug sa outpatient services sama sa bakuna, konsultasyon ug uban pa. Mao nga kung manganak man o magpa-ospital, mas maayo pa kung sa CCMC na lang
alang sa mga naghupot na sa PhilHealth cards gikan sa mayor. Kay libre na ang serbisyo, matagad pa silag sakto og mahatagan sa igong tambal nga wa nay hasol pa, mato ni Carlo Duga-Duga. Nasayran nga 20 milyones pesos lang sa 138 milyones pesos nga gahin alang sa City Health Department ang gitugutan sa konseho nga ipamalit og mga tambal hinungdan nga adunay mga barangay dili mahatagan sa sakto nga supply. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran. May alerto gilayon ang kapulisan sa Dakbayan sa intelligence report nga may nasikpatang mga sakop sa gikaintapang kuratong balilinggang. Aniya ang detalye. Mipahibaw si Cebu City Police Office Director Melvin Rabon Buenafe nga ila pang hisuta ang naasoyng taho. Apan giawhag sa publiko sa pagpahibaw gilayon sa kapulisan kung doon naman sila makita nga daotang elemento nga ilang masiplatan kung masigpatan aron mahatagan gilayon niya o pagtagad. Hinoon ni pasalig si Buenafe nga padayon ng kapulisan nga nagmabinantayon sa kalinaw ug kahapsay sa Dakbayan subay sa mando diha nila ni Mayor Mike Rama. May kahigayunan hinoon nga ang gikatahong mga sakop sa kuratong baliling mao ang mga piniriso nga mipuga gikan sa Bohol District Jail. Lakip sa mga mipuga sila si Mario Liava, Brian Ziniza og Ezekiel Aniscal nga mipalayo ginamit ang motor. Mimando na ang gobernador sa Bohol nga si Edgar Chato sa pagsikop sa tulo ka puganting pinaagi sa pagtawag sa mga kasikbit nga mga probinsya ug dakbayan sa pagtabang sa paggukod kanila. May hunduman napatay pagka Disyembres miaging tuig ang tulo ka tulisan nga gikan sa Mindanao atol sa napurnada nga tulis sa usa ka mall sa Uptown Cebu City. Andam bubaruguban kaninyo, Fermin Gomez. Miluwat na si Mayor Mike Rama og mga bag-ong tampdanan alang sa pagtanyag og mga armas de fuego nga iya sa kagamhanan sa Dakbayan. Aniya ang detalye. Gidilio na karon ang pagtugyan og armas ngadto sa mga pulis nga nagranggo og labaw pa sa Police Officer 3 kay nagnihit man ang supply sa Dakbayan sa mga armas. Epekto na kini sa dakong paglaslas sa konseho sa budget nga giduson ni Mayor Rama alang unta sa peace and order karong tuiga. Kahinumduman nga 500,000 pesos lang ang giuyonan sa konseho gikan sa dulan 25 milyones pesos nga budget alang sa intelligence fund o confidential expenses. Samtang may mga nadugang mga pulis ang Dakbayan, dili makadugang ang kagamhanan og mga armas alang kanila kay daw napusasan man ang administrasyon sa ipalit unta niini. Mao nga giparecall na lang ang mga armas gikan sa mga senior police officers nga mamahimurang hinuong maarmasan sa Philippine National Police kung may supply sila. Kini aron masiguro nga may mga armas ang mga bag-ong mga pulis nga nadestino dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Sa iyang executive order, giklaro hinoon ni Rama nga kinahanglang bunduso ang police og certification gikan silang kadagkuan nga mopamatuod nga wa kini maisuhi og armas sa Philippine National Police. Apan kinahanglan nga mopirma og pasalig ang maong pulis nga iuli ang armas sa higayon nga mahatagan na siya sa PNP. Gilatid sab sa maong executive order nga ang mahatagan sa armas kinahanglang mukuha og endorsement gikan sa Police Coordinating and Advisory Council. Muduso sab sila og dokumento sama sa patrol order, certification nga nabutang sa kakuyaw ilang kinabuhi og mga clearances gikan sa National Bureau of Investigation og PNP. Lain nga gikinahanglan mao ang pagmatuod nga sila nakakumpleto sa gun safety seminar. Samtang gisugyot ni City Administrator Jose Marie Poblete nga mamahimong hatagan sa og armas ang mga piniling opisyal ug mga kawani sa Dakbayan. Apan malakip lang ang anaa sa salary grade 19 pataas, mga kapitan ug mga konsyal sa barangay nga nagdumala sa Peace and Order Committee. Kinahanglan lang mopalabang og resolusyon ang Barangay Council nga maglatid nga angay hatagan og armas ang mga opisyal sa barangay. Nasayran nga dunay kapin sa 500 kanang kadaiyang mga armas ang kagamhanan sa Dakbayan. Kadaghanan niini wa pa mauli sa mga pulis ug kanhi mga opisyal nga gipanghatagan niini. Andam bubaro guban kaninyo, Fermin Gomez. Gastuhan sa kagamhanan ang dugang kondo alang sa mga kabus, matod ni Mayor Mike Rama. Kini report. Mipasalig ang mayor nga andam ang iyang administrasyon mugahin og pundo alang sa maong katuyuan. Dili gusto si Rama nga ang katukuran sa laing Condoville Project iagad pa gihapon sa Priority Assistance Development Fund sa mga kongresista.
Sayo ni ini, giintriga ang kagamhanan nga wala makatanyag og pondo alang sa pagpatukod sa ikaduhang Condoville project. Nakalimot ang mga politikong nang intriga nga anggahin gani unta alang sa housing project sa mga kawani sa City Hall nalakip sa gituok sa konseho nga kontrolado sa kanhi mayor nga kanunay nagkagot nga ngipon batok ni Mayor Mike Rama. Unang minumili ang kongresista sa amihanang distrito sa syudad sa paggahin og pondo alang sa proyekto sa politikanhong rason nga si Rama ang kontra nila sa politika maoy mayor. Giklaro ni Mayor Rama nga bisan gikan sa PDAF sa usa ka kongresista nagamit pagpatukod sa tulo ka Condoville project, dili kini personal nga kwarta sa kanhi og kasamtangang magbabalaod kay gikan kini sa kaban sa katauhan. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran. Subay sa iyang nasaad na, dili mahikawan ang mga barangay sa mga proyekto bisan kung ang ilang mga lider nakapusta sa iyang mga kontra sa politika. Sayron ta kining report. Gipatigbabaw ni Mayor Mike Rama ang kaakuhan nga alagaran ang tanang barangay sa Dakbayan bisan wala mipaluyo kaniya ang mga kapitan ug ubang mga opisyal niini. Kini ang gihuptan o giburugan sa mayor nga klase sa pagpangalagad nga walay lama sa pagpanglupig sa mga kaatbang niya sa politika. Gisuklian ni Mayor Rama og tiunay nga pangpangalagad ang gipakatap nga pasiatab og pamakak sa iyang kaatbang nga kuno gihikawan niini og serbisyo ug ayuda ang mga kapitan nga midapig sa iyang kaatbang sa politika. Kamatuoran niini baguhay pa lang gisubhan og subling gibuksan ang Guba Community Hospital nga dugay nang gipasagdan sa miaging administrasyon. Nasayod si Rama nga sa pikas nakapusta ang mga opisyales sa maong barangay. Gani way bisan usa kanila nga mitambong sa inaugurasyon sa maong ospital. Apan wa kini igsapayan ni Mayor Rama bisan kung masalikway pa nila ang prinsipyo niini sa protocol. Because that is what I'm here to serve my fellow men to the best of my ability. So I'm just wondering, I have not seen barangay officials here. Look at the barangay officials now, you should have invited them because they are the ones that deserve. And they should hear that sometimes people who are in position, they demand so much. But they didn't realize that it's not easy to be serving. But never mind. Whoever will be here, never mind. Makasabaan mo dito ba? Apil na sa atuang misyon. Napadayagan ni Rama nga bisan tua midapig sa kanhi mayor ang kapitan sa Guba nga si Rene Limutan ug mga konsehal niini ang ilang unta nga mipakita sila og gamayng respeto pinaagi sa pagtambong sa maong kalihukan. Gitagadsab ni Rama sa paghatag sa batakang mga panginahanglan sa mga lumulupyo sa kabarangayan. Diin gihatod niini ang tinibuok nga serbisyo pinaagi sa City Hall at Your Doorstep program. Gani giuna pa sa mayor pagduaw ang mga barangay nga dili niya kaalyado ang mga kapitan sama sa Sudlondos, Kasambagan ug ang Kugon Pardo. Nasayran sa mga nabalita sa media nga gisabotahi pa ang kalihukan pinaagi sa pagbutang og mga streamers sa grupo nga muatbang sa mayor. Nabatyagan sa mga tigpaniid nga binarumbado, pagbugal-bugal og binastos lang ang gipamuhat sa mga hugpong nga muatbang sa Team Rama sa mayor. Sa laing bahin, gipasabot ni Mayor Rama nga makalangan sa pagtanyag og hinabang pinansyal sa pipila ka mga barangay tungod sa kakuwang sa mga supporting documents. Sukwahi kini sa gipakatap sa iyang kaatbang nga gidumtan sa mayor ang maong mga barangay. Wala kini panumbalinga sa mayor, gani giawag og mitambag lang siya sa mga barangay nga andamon og tarungon una ang ilang mga gikinahanglang dokumento. Kini haron makuha gilayon nila ang tabang pinansyal sa syudad alang sa nagadaiya nilang mga proyekto. Daan ang gipasalig ni Rama nga ang tanang barangay sa Dakbayan makadawat gyud og proyekto. Sanglit alang man kini sa katawhan ug dili alang sa ilang mga opisyales. Giklaro ni Rama nga isip pamatuod nga wala sa iyang hunahuna ang pamulitika. Gitunol na niya ang hinabang pinansyal ngadto sa tanang barangay kapitan sa miaging buwan ug lakip na niini ang mga nakapusta sa muatbang ni Rama. Anda mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Nagpabiling babag si Mayor Mike Rama sa mga flyover nga gitinguha diha sa may eskina MJ Cuenco og General Maximum Avenue. Hangtod nga mapamatud-an kini pinaagi sa usa ka master plan. Samtang nangutana ang mga taga civil society kung may ECC ba kini. Aniya ang detalye.
Susama sab ang gibarugan sa mayor sa gikataho nga lain pang tukurong flyover tungod sa bagong templo sa mga Mormons kun Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa may Gorordo Avenue. Sa pagbabagsab sa Cebu City Development Council, padayong malangan ang pagtukod og live flyover bisan kung mapalapdan na ang MJ Cuenco Avenue. Alang ni Mayorama, dili may tabong matukod ang flyover bisag asa hangtod nga mapanday ug makumpleto ang gikinahanglan nga Transportation Master Plan alang sa dakbayan sa Subo. Absolutely not big, because just the same, has it been causing trouble? Anything that has been there and it has become a tradition. Now and then we can see it everywhere. Why things ain't needing Kini ang gihimong pagpaklaro sa mayor isip reaksyon sa gipadayag ni kanhi Kongresista Raul Del Mar nga sugdan na ang pagtukod sa flyover bisan dili pa mapalapdan ang dalan. Gipanghingusgan ni Rama nga kinahanglan maumol una ang master plan aron magiyahan ang dakbayan sa tukmang mga proyekto pang infrastruktura. Giduso kini niya sa ingon nga dili mausik ang kwarta sa katawhan sa walay pulos nga mga proyekto sama sa mga skywalk o flyover nga nasuta sa kadaghanan na karon. Giklaro sa mayor nga dili solusyon sa paghuot sa trapiko ang mga flyover nga kusganong gipamugo sa mga Del Mar bisag asa sa amihanang distrito gamit ang ilang pork barrel funds nga nakapaduda sa mga tigpaniid. Gisupak ni Rama ang mga proyekto tungod kay makaguba sab kini sa kulturanhong kabilin sa dapit. Giawhag ni Mayor Rama ang katawhan nga maminaw sa batid nga mga urban planners ug dili ngadto sa mga politiko nga walay kahibang kaagan labot sa urban development. Gitinaw ni Rama nga ang mga politiko nagsalig ra usab sa mga inhinyero sa Department of Public Works and Highways nga wala usab maglantaw sa bati nga epekto sa mga proyekto. Gimugatan sa mayor nga mausab ang chairman sa Regional Development Council nga dako ang kalainan tali sa mga engineer sa DPWH o sa mga urban planners nga taas na ang mga kasinatian ug napamatud-an na sa ilang katakos. Sa laing bahin gidasunan sa Technical Working Group sa RDC ang baruganan ni Rama nga pagpalapad sa kadalanan mo'y alternatibong kasulbaran sa paghuot sa trapiko sa Gorordo ug MJ Cuenco Avenue. Giangkon nino ni Rama nga kinahanglan pa nga mapunduhan ang pag-umo sa master plan, hinungdan nga nanawagan siya alang sa tabang sa pribadong sektor. Kini human gibabagan sa Konseho sa Dakbayan ang gipangayo niyang 75 milyones pesos nga gisukip sa 2012 budget nga alang unta sa pagmugna og unom ka mga master plans. Naglaraw hinon si Rama nga idusok kini pagbalik ngadto sa Konseho aron mapunduhan pinaagi sa mosunod nga supplemental budget. Anda mo baruguban kaninyo? Farlash Asenas. Ipatuman o ipatigbabaw gayon ang kanunay kalinaw. Hilabi na tali sa kanunay panagbangi sa mga fraternity sama sa Alpha Kappa Rho o mga tao Gamma Phi. Lakang nga gipasingunhan sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Aniya ang detalye. Gipahigayon ang maong ceremonial agreement tali sa duha ka fraternity didto mismo sa Cebu City Police Office sa Camp Sotero, Cabahog. Gisaad sa mga pangu sa duha ka grupo ug ang mga opisyal sa kapulisan ngadto sa publiko nga ipatigbabaw ang ilang pagsinabtanay. Gipasalig ni Eric Agkawili, chairman sa Alpha Kappa Rho Visayas, nga seryoso sila sa ilang kausa alang sa kalinaw o sa pakigtambayayong uban sa tao Gamma nga nasugdan unom na katuig ang milabay. Nagplano ang duha ka grupo nga sud ning tuiga magbutang sila og hotline diin tubagon nila ang mga pangutana labot sa ilang fraternities. Matod ni Rico Osmeña, tigpamaba sa tao Gamma Phi, dako og ikatabang ang maong hotline ilabi na sa pagsulbad sa mga problema sa kabaranggayan. Misaad siya nga hatagan gilayon nila og pagtagad ang mga yango sa katilingban, pinaagi sa pagpasabot sa ilang mga tinguha o pagpahinomdom sa ilang mga sakop, labot sa ilang tulubagon ngadto sa kahitasan ug sa nasod. Alang kang Senior Superintendent Melvin Ramon Benefe, ang hepe sa kapulisan dinhi sa Dakbayang sa Sugbo, napakita sa paragtigom sa duha ka pundok ang dignidad sa ilang ginsakupan kansang mithi magsilbing instrumento sa pagpatunhay sa kahapsay o kalinaw sa dakbayan. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran. Miuyo na ang Cebu chapter sa Integrated Bar of the Philippines kon IBP nga mutanyag og libreng assistance alang sa mga nanginahanglan atong mga senior citizen. Paminawon ta kining report. Bugti kini sa 70,000 pesos matag tuig nga tabang pinansyal nga madawat sa kahugpungan gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Milyon ang IBP Cebu City sa paghatag sa maong serbisyo ngadto sa nanginahanglan nga mga senior citizens
Subay sa baruganan ni Mayor Mike Rama nga maatiman pag-ayo ang mga katigulangan. Gitugaan sa legal consultant sa mayor nga si Attorney Jade Ponce nga nakiktambayayong siya sa mga manlalaban aron maabagan ang mga senior citizens sa paghikay sa ilang pension claims o paghimulos sa mga kaayuhan nga gihatag kanila ubos sa gipalapdan nga Senior Citizens Act. Gibutyag sab sa nagduma sa Office of the Senior Citizens Affairs nga si Rolando Liaguno nga ubanan ang taga-IBP ug mga nagtuon pa sa balaod sa pag-abag sa mga senior citizens sa ilang mga panginahanglanong legal. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran. Sa panaghiusa, maangkon ta ang kaugmaran. Unsa man ni sayranta ni ining report. Kini ang binisayang hubad sa kausa o krusada ni Mayor Mike Rama nga together we can make things happen. Gimugatan sa mayor ang mithi sa panaghiusa aron mapatuman ug maangkon ang tiunay nga kalambuan sa dakbayan sa Sugbo. Nakatutok usab sa kahiusahan ang pangagamhanan ni Rama nga naghatag sa serbisyong matinud-anon ug walay lama sa pagpakaaron ingnon. Napabatud-an na kini sa limpyo niyang pagpangalagad sulod sa 20 na kakatuigan nga walay mansa sa pagpangurakot nga nagtamod usab sa ligasiya sa iyang apuhan nga si Don Vicente Rama. Sa iyang pagpasiugda, dili na maihap halos ang mga proyekto nga napatuman ug napatunhay ni Mayor Rama. Lakip na niini ang mga proyektong way gasto o halos walay gasto ang kagamhanan sa dakbayan sama sa napabag-ong karaang edipisyo sa City Hall, napabag-ong mga istasyonan sa kapulisan o kabombiruhan, napabag-ong hulagway sa Plaza Independencia o Port San Pedro, mga tinuig nga mga kalihukan sama sa Pasko sa Virama, Pasko sa Carbon, kasadya sa Downtown, kasadya sa SRP, Pasko sa Puente Osmeña, Pasko sa Sugbo, ang buhing Kalbaryo nga mahitabo matag Semana Santa, ang Pasko sa Gorordo, uban sa Kahayag Foundation, ang tuyong gimugna ni Mayor Rama sa pag-abag sa pribadong sektor aron paaninduton ang Gorordo Avenue nga mahimo na kining walkable street. Ang Beautify Cebu Movement nga nagpaanindot na karon sa Osmeña Boulevard uban sa ilang chairman nga si Dame Marakita Salimbangon Yong diin ang maong proyekto na batyagan na karon ug naaninaw nga anaa na hingpit mahuman diin makita na ang kaanindot sa mga sidewalk niini. Ning bag-o pa lang, napasugdan usab ni Mayor Rama ang Adapt a Health Center ug ang Adapt a School programs susama sa pag-adapt sa mga police station, pagpalambo sa Fuente Rotonda, pagmugna sa Senior Citizens Park at Bangsa City Hall, Heritage Walk sa Downtown Cebu nga nagpatuman sa gabii sa Kabilin uban sa Ramon Aboites Foundation. Kini usab ang baruganan nga gibatunan ni Mayor Rama kinsa nagtinguha nga mabati ug masinati sa katawhan ang giluso niyang mga programa sama sa City Hall at your doorstep diha sa kabarangayan diin gidala ang tanang serbisyo niini ngadto sa matag barangay. Tungod ni ining mithi sa panaghiusa, gisalindot usab ni Rama ang pamulitika, diin lig-o niyang gibarugan ang iyang pakigtambayayong sa kagamhanan sa probensya, bisan managlahi ang ilang partido sa gobernador nga si Gwen Garcia. Dugang sa mayor, nga sangan sa kahiusahan ug alang sa kaayuhan sa mga katawhang Subuanon, iyang gisakripisyo ang politikanhong kaakuhan ngadto sa iyang partidong lokal nga kanhiniya nasakupan. Kini tungod sa diktadoryang pamaagi sa liderato niini nga mamahimo na unya niyang kaatbang sa politika sa sunod piniliay. Andam mo barug uban kaninyo, Eli Espina. Ang kagawasan kapanalipdan pinaagi sa kamatuoran kun sa bakak giluiban, sa panaghiusa kun sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban kun sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kung Sugboanon maayong adlaw, duulan sa usa ka bilyon ang kantidad sa 7 ka mga flyover projects nga ibutang sa mga nagkadaiyang mga junctions diha sa North District. Ang nagpasiugda sa maong proyekto
gisuportaan sa kaatbang ni Mayor Michael Rama ang maong mga proyekto na punduhan na bisan kung kini walay konsultasyon gikan sa mga katawhan, ilabi na sa mga apektadong stakeholders. Ang maong mga proyekto gihimuan na og plano bisan og walay komprehensibong master plan. Ang maong mga proyekto gisupak sa mga nagkadaiyang sektor. Naorganisa ang civil society nga gitawag og No to Flyover movement ug ang ilang kusganong pagsupak ning abot sa hukmanan diin ilang gipangayo ang temporary restraining order diin giuyunan usab kini sa korte. Hinungdan nga ang DPWH wala pa makasugod sa maong mga proyekto. Dili isupak si Mayor Michael Rama sa flyover. Apan unahon-una ang paghimo og master plan kay mas labawng gikinahanglan kung mas priority sa mayor ang road widening kung pagpalapad sa kalsada kaysa flyover. Ikaduha, ang dulan sa 1 ka bilyon nga budget alang sa flyover. Makahimo na kini og 50 ka mga school buildings nga dunay 20 ka mga lawak sa ringan matag building. 124 kilometros nga simentadong dalan alang sa Bukirang Barangay. Pila ka mga scholars ang makahuman og eskwela. Pila man ka mga eskwelahan ang makumpletuhan og mga armchairs. Pila man ka mga eskwelahan ang mabutangan og konkretong mga koral. Katunga sa budget alang sa drainage master plan ang matrabaho aron nga dili na kita mabahaan. Pila man ka mga temporary dwellers ang atong ma-relocate ilabi na kadtong nagpuyo daplin sa kasapaan. Pila man ka mga hospital beds ang atong ikadugang sa CCMC. Pila man ka mga hospital equipments ang mapalit aron nga makumpleto ang mga laboratory services sa CCMC. Pila man ka mga tambal ang mapalit aron ikadapat sa mga masakiton, ilabi na sa mga kabus nga pasyente. Pila ka mga traktura ang mapalit alang sa mga mag-uuma aron nga moabante ang ilang panginabuhian. Ug naaman gani ingon ni ana kadako nga budget alang sa flyover. Nganong dili naman lang unahon ang pagtubag sa mga batakang problema nga maoy mas labing gikinahanglan labaw pa kaysa pagpatukod og flyover. Diin pipila lamang ang makapahimulos. Kadto lamang mga bahandianon ug ang adunay mga sakyanan mao ang makagamit. Kanusa man kita makaamgo sa usa ka buhi nga kamatuoran nga diha sa pagpangalagad kinahanglan nga unahon ang kaayuhan alang sa tanan kaysa pagpalabi sa pipila gamit ang pagpamintaha aron nga moabante ang personal nga tinguhan. Mga kaigsunan, partner, hingpit na nga nadawat sa itong mga senior citizens ang ilang financial assistance nga 3,000 pesos. So salamat ni Mayor Mike nga iya gyud kini nga gipahingusgan nga maapod-apod sa atong mga kabarangayan. Wanay hasol kay dito yun mismo sa barangay kini gihatod sa atong kagamanan. Decentralized na ang atong process, partner, no? Niya kani usa kay ni kamaayong balita alang sa tanan kay dili lang sa senior citizen, partner, ato sa mahinumduman nga naa natay annual financial assistance alang sa atong mga kaigsuunan nga mga PWD. So kinatibuk-an gyud ang pagpanglantaw sa atong administrasyon sa kinatibuk ang hutong sa katilingban. Mga higala, speaking sa maayong pagtan-aw ngadto sa atong mga kaigsunan sa katawhan, ang atong City Hall at your doorstep ato nang kanunayong na ipahinumdum sa atong mga katawhan nga kada Biyernes kana mahitabo sa atong kabarangayan. O gikan dinhi sa balay lungsod sa Dakbayan sa Sugbo, kini si Eli Espina. Ug ako sab si Julian Villanueva. Sa kanunay uban mi ninyo sa Barug. Kaming mga Sugbuano, mga lumulupyong dakbayanon, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming kugihan,
panginabuhi among giatiman. Kay kini ang dalan sa kalampusan, mga hagit pakigbatuhukan. Kaming mga mahigugmaong sugpuanon, sa kaliwat mapasikarbuon, sa mga